SPC Mindanao Sulu Pastoral Conference kini kalihukan sa simbahan tubag sa simbahanong panginahanglan laiko kaparian ug kaobispuhan magambahan kita aron matuman ang plano kabubuton sa atong Ginoo isip mga tinunan ni Kristo. Uban sa pagtuo sa atong Diyos, likunon ta ang atong mga pangandoy ug mga tinguha sa kalambuan alang sa katawhan sa gingharian imantala ang maayong balita masaksihon sa pulong ug sa buhat dinasig sa Espiritu Santo magpadayon kita sa misyon ni Kristo.